99.1 Radyo Tagum. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banda. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banda. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng Tagum, pinapalang banda. Halika na, halika na. Lungsod ng Tagum, pinapalang banda. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. Broadcasting in Tagum City, Philippines. This is 99.1 of the Allied Broadcasting Center Incorporated. Radyo Tagum. Tagum, mabuhay ka, Tagum, mabuhay ka, paraisong puno ng pag-asa. Radyo Tagumenyo. Aniya na ang programang para sa kabatan-unang Tagumenyo. Programang naghisgot o nagatugis sa mga katikaran o aktibidad nga gikan sa opisina sa Tagum City Youth Development Office. Kini ang programang Usapang Youth on Air. Tara na youth! Maayong adlaw mga ka-TCY! Welcome back because we are back and alive para sa pinakabago nga season sa programa para sa kabatan-unang Tagumenyo. Ako inyong ate that always connects ug andam pudbog i-flex. Ako si Ate Lex ug makauban ko ninyo diri lang sa programa nga mohatag kaninyong kalingawan, impormasyon ug diskusyon. Kini ang Usapang Youth on Air Season 2. Yes, and hello mga ka-TCY. Kamusta naman ang all? Kamusta naman ang atong mga kabatan-unang Tagumenyo? Even sa mga young at hearts. Hello sa inyong tanan. Yes, welcome and welcome mga ka-TCY. It's Thursday. It's April 23. Tama ba ko? 23, 2026. Kaya wala nakabutang nadlo ko masig. May nakabutang date diri It's April 23 na di ay 2026. Welcome to another exciting season of Usapang Youth on Air. Ang programa nga para gyud sa kabatan-unang Tagumenyo uban ang atong bibo nga youth community, bringing you stories, insights ug tambag nga makatabang sa inyong daily journey. Yes, kumusta naman mo mga katisiw ang atong mga estudyante, no? I believe na bakasyon na jud karon. Ug napud tay mga lahi pa nga mga estudyante nga nagpadayon lang gihapon sa ilang mga summer classes or even sa mga college institutions, mga SUCs. Hello sa inyong tanan dira, maayong pagpanikay-sikay. Ato pong ginagreet ang atong mga workers, no, diri sa atong dakbayan sa nagkalain-lain nga sekta, diri sa atong new City Hall building. Ato pong ginapasalamatan ang atong mga pedicab drivers nga padayon lang gihapon sa paghatag kanatong serbisyo. Bisan pa man nga nagkamahal gyud ang gasolina mga ka-TCY, pero naningkamot lang gihapon na sila aron nga mahatod ta sa atong mga destinasyon. Sa atong mga trabahante dira sa public market, sa mga nagkalain-lain na mga kadalanan diri sa atong dakbayan, sa mga nagkalain-lain nga establishmento. Hello sa inyong tanan dira. Ug dili pa nato kalimtan og
kanang greet ang atong mga team bahay karon no nga naniudto no because time check it's 12:04 in the afternoon. So maayong pagpaniud to sa inyong tanan. Kamusta man? So we hope and pray nga kanang lami ang inyong sudanog lami or nindot ang inyong pagpangaon karong taknaa. Puso natin ay buksan. Ug of course, dili po nato kalimtan og flex ang ato mga RT Tagum staff. Mo gini sila ang nibuo no aron nga mahimog yung posible ang ato ang programa diri sa Usapang Youth on Air. Starting off with our station manager si Sir Don Cryle C. Hello sir. Atong broadcast section head to Sir Brian Jimenez. Hello Sir Bri. Atong radio program director si Ma'am Aisha Paglinawan. Ang atong radio broadcast technician, si Sir Charlon Villanueva. Ang atong video and live stream operator, si Sir James Lewan Seguros. Hello sa inyong tanan mga ma'am and sir. From Radyo Tagum, 99.1 Radyo Tagum and City Information Office. Ato pong inagreet ang atong mga TCYSDO staff headed by our Youth Development Officer, walay lain, si Sir Edu Macabatas. Hello sir. Napo dira si Ma'am Love, si Ma'am Rena, Ma'am Jackie, Ma'am Aya, Ma'am Krisha, Sir Pat, Sir Migs, Sir Adi, Sir Ron, Sir Codel. And dili po nato kalimtan ang atong mga staff or mga gwapo o gwapa na mga staff from sports section. Sila Ma'am Ella, Ma'am Queenie, Ma'am Bijoy, Ma'am Jackie, si Sir Ariel, si Sir Dave, si Sir Robert, si Sir Mario. Hello sa inyong tanan mga ka-TCY. Medyo na to na sila kalimtan no kay tungod kay sila gyud ang atong mga personal nga kanang padayon gyud nga nagapalambo or padayon nga nagasuporta aron nga ma-implement ang mga nagalain-lain nga programs para sa sports and youth development. And mga ka-TCY, kung naaman mo mga comments, no, mga greetings, or nakarelate man mo sa ato ang topic for today, pwede kaayo mo comment dira sa Facebook page sa Tagum City Youth Development Office, sa 99.1 Radyo Tagum, ug sa City Government of Tagum. Tungod kay live ta dira ang mga Facebook pages. And live pud ta, of course, sa 99.1 Radyo Tagum. Comment na dira ang mga ka-TCY naman mo yung mga i-greet, family, friends, or even inyong mga uyab, or naaman mo yung nakarelate mo sa itong topic for today, naaman mo ikaambit na kanang mga ideas or may experiences, pwede kaayon na ninyo i-comment dira atong kaya ato na pagabasahon mga ka-TCY. O karon Ate Lex, unsa na pud kaha ang atong hisgutan no? So, makauban lang gihapon nato ang atong mga youth unya from Next Gen Entrepreneurs. No? So, ato silang hinabion kung kamusta man ang ilang experience as members no ni adtong organization or kamusta man ang ilang life karon as a youth and napud tay pagahisgutan unya mahitungod sa mga nagkalain-lain na mga importanteng hisgutan para sa ato mga kabatan-onan tagumenyo. But before ta moadto sa tong una nga segment mga ka-TCY, adto sa ato ang mga importante nga anunsyo. Unang importante nga anunsyo ang atong City Nature's Challenge. Yes, hapit na gyud magsugod ang City Nature's Challenge mga ka-TCY. Ugma na gyud magsugod ang City Nature's Challenge. Challenge. Makatang twister kaayo mga ka-TCY. So very kanang very kanang challenging no ang kanang permintage ta magyaw-yaw. So kinahanglan gyud nga i-exercise nato sometimes ang ato ang mga dila no magpractice ta og kanang sulti-sulti gyud. Mo to mga ka-TCY, ang atong first announcement is ang City Nature's Challenge nga magsugod April 24 to 27, 2026. Ug mga adlaw Biyernes hangtod Monday, tama ba? Monday, yes, 27. Because the Tagum City Youth and Sports Development Office invites all accredited youth and sports organizations in Tagum City to join the City Nature's Challenge 2026, a global community science competition promoting urban biodiversity documentation from April 24 to April 27. Participants are encouraged to observe, photograph, and upload wild organisms within the city using the naturalist application. So, unsa may pamaagi para maka-apil mi ani City Nature's Challenge, Ate Lex?
So ang mga mechanics, first is take clear photos of wild animals, plants, and other organisms found within Tagum City. Second is upload the photos through the Naturalist application and ensure that your organization is properly tagged. The organization with the highest number of uploaded observations will be declared as winner. Dapat ay mga guidelines diri mga katisiwa in which observations must be made within the territorial limits of the Tagum City. So, ang ato dapat mga observations, mapicturan ng mga observations mga katisiwa ka dapat within lang yun sa proximity sa atong dakbayan diri sa Tagum City. So, only wild organisms are qualified for submission. So, ang observations lang daw po dapat mga katisiway kay kana lang mga wild organisms. Dili pwede ng mga pet, no? Nga makita lang nato sa balay, mga plants na makita lang sa balay. So, dili na siya pwede mga katisiway. Dapat mga mga wild plants, animals, and organisms. Every valid or pets, tama to akong gingon nga pets, cultivated plants, and garden species are not allowed. Every valid upload will count toward the organization's total number of observations. The greater the number of uploaded observations, the stronger the chance of winning. So, dili lang po ni para lang sa mga sports and youth organizations mga katisiwa. Even ikaw, individual, no, pwede kaayo ta mo appeal sa maong challenge no tungod kay nagalain-lain ang premyo para sa group and sa individual. In which ang ato ang awards and prizes for youth organizations is worth of projects, training workshop, and capacity building. Ang first place or ang third place una kay makadawat og 5,000 pesos worth of projects, training workshop, and capacity building. Ang atong second place kay makadawat og 7,000 pesos. Ug ang atong first place kay makadawat og 10,000 pesos worth of projects for training, workshop, and capacity building. And also for the sports organization mga katisiway kay worth of sports equipment customized based on the sports discipline of the grantee. Ang third place lang gihapon makadawat og 5,000, ang second place 7,000 ug ang first place 10,000. So, ginawag ang tanan mga katisiway, no? Bisan asa man kaniadto basig sa inyong mga trabahoan na ay mga wild animals, plants, or organisms dira. Pwede kayo na nato picturean tapos i-upload. Just download na lang po ang application nga e-Naturalist app o dito nato i-upload ang tanan nato nga na-picturean or na likom na mga observations. So, in this way, mga ka-TCY, manggod kay, ang City Nature's Challenge kay, it aims to kanang help the scientific studies, no, para mahibaloan na to unsa naman lang yung nabilin ng mga species or organisms, plants, and animals diri sa nagalain-lain nga areas sa atong kalibutan, no, kung unsa man ato ning identify, ma-help pud nato ang mga scientists or mga science enthusiasts nga mastudihan nila kung unsa man nga klase nga mga organisms. So, let's help together mga ka-TCY ug mo appeal gyud ta ani nga challenge. So, God bless sa tanan mo appeal sa City Nature's Challenge. O karon ato ra pud sa lahi nga announcement, no, mo ang atong sports win. Yes, mga ka-TCY, diri sa sports win kay atong i-announce ri ang mga achievements sa atong mga kabatan-onang tagumenyo sa larangan ng sports. So first na dira ang sa field sa table tennis, in which naay gipahitabo nga event didto sa Bukidnon. No mo ang Kaamulan National Table Tennis Tournament nga gipahigayon atong April 11 to 12, 2026. Diin ang mga membro sa Bermudas Table Tennis Club Tagum City nakadaog, no, mga ka-TCY ni adtong Kaamulan National Table Tennis Tournament. So nadira si AV Secretaria ang iyahang category kay Open Doubles, nag-champion siya o nag-champion pud siya sa Open Singles, mga ka-TCY. So congrats TCY. Og naapod dira si Ace Alvaro
Diin nakabot niya ang second runner-up sa 17 under. So, congratulations mga ka-TCY. Ug lain pa mga ka-TCY, naapod mga nag-champion pa sa mga nagkalain-lain na event, no? Dira sa table tennis. In which ang Ateneo Blue Knights League nga gipahigayon sa Ateneo de Davao University atong March 28, 2026. Nakadaog ang mga membro sa UMTC Table Tennis Team. In which nakab-o sa Men's Table Tennis Division ang champion. O nagkampiyon sab ang Women's or Open Women's Team, mga ka-TCY. So congrats sa tanan nato mga ka-TCY, no, dira sa mga membro sa Bermudas Table Tennis Club Tagum City ug mga membro sa UMTC Table Tennis Team. Umaga at pagsiboy. Og naapod mga ka-TCY sa boxing na pudta, naapoy gipahigayon nga tournament mao ang Santo Tomas Boxing Tournament ni adtong April 11, 2026. In which na-recognize or nakadaog ang atong mga Tagumen Youth. Nga mao sila J.R. Cabasan, Lloyd Lovitos, Prince Cedric Galingan, Sil J. Alberca, Jun Ray Cabasan, Joy Jr. Alberca, James Carl Cabasan, ug Mark John Del Nietes. So, congratulations mga ka-TCY, no, nga nagkampiyon or nakadaog yun dira sa table tennis and boxing. So, let's continue to strive, no, aron nga mapakusgan pag yun ang ato ang mga ka-TCY, no, nga naay interest when it comes to sports. Ug adto na ta mga ka-TCY sa ato ang first segment, no? Dili pa ito first segment na talags. Yes, dili pa to first segment kay mga important announcement pa lang to. So muna ni adto na ta sa atong first na segment nga mao ang Learn from Facts. Diriya sa Learn from Facts mga ka-TCY, kay diri nato mahibaluan ang mga facts. Mga information, no, nga based on facts. So atong giisgutan last time is ang Seal of Good Youth Governance. And since nag-topic naman siya ganina og sports, no, so aton lang ipadayon ang atong isgutan karon sa Learn from Facts is ang Sports Clinic 2026. So unsa rin ning Sports Clinic Ate Lex, no? So ato hibaloon karon unsa man ning Sports Clinic 2026. So the Tagum City Sports Clinic Season 3, no? So Season 3 na ng mga ka-TCY, ikatulo na ni nga tuig no nga gipahigayon ang Sports Clinic 2026. It aims to sustain the momentum of youth sports development in the city by providing inclusive, skill-based conditioning in 25 sports disciplines such as basketball, volleyball, taekwondo, boxing, wrestling, archery, table tennis, arnis, sepak takraw, artistic gymnastics, rhythmic gymnastics, aerobic gymnastics, baseball, softball, football, futsal, chess, dance sport, lawn tennis, pickleball, pencak-silat, swimming, athletic event, badminton, and skateboard. So, mga ka-TCY, this initiative reflects the Tagum City's commitment to promoting physical fitness, discipline, and sportsmanship among the youth, while identifying and nurturing local talent for future competitions. By offering a wide range of sports, the clinic fosters holistic development, gives equal opportunities for both mainstream and emerging sports, and supports the city's advocacy for a healthy and active community under its flagship program, Sports Taoy. So mga ka-TCY, basi mga tanan mo nga, Ate Lex, basi kaning sports clinic kay para lang po ni sa mga atleta na daan. Dili ta magkabalaka mga ka-TCY tungod kay naatay mga beginners, pang beginners na kategory, no, sa mga nagkalain-lain na mga sports.
ug tungod niya ana ako ang i-share sa inyo karon ang mga scheduled dates, time, and also unsa may available slots aning mga nagkalain-lain na mga sports mga ka-TCY. So, sa makaka-aspiring boxer or sa makaka-aspiring nga kanang athlete, no, pwede kaayo ta mo join aning atong Sports Clinic 2026. So, para sa archery mga ka-TCY, doon na lamay 30 slots per session. O kaning sports clinic kay ipahitabo May 4 to 7, no? Again, ang archery kay paghitaboon from May 4 to 7 dito sa pitch si Davnor 8 a.m. to 5 p.m. Ang organizer niya ng mga ka-TCY is ang Department of Education. So, next is ang Arnis. Ang Arnis mga ka-TCY kay doon na lamang tayo 40 ka slots per session. O ipahitabo, no, ang Arnis from May 4 to 10. O kini ipahitabo sa Robinsons Front of Handyman. Kini mahitabo kini 8 a.m. to 5 p.m. ug ang atong organizer niini kay ang Tagum Sacred Warriors Arnis Club mga ka-TCY. Next is ang athletics, no? So, para sa athletics mga ka-TCY, walay limit, no? So, bisag mo lampas pa ng mga 100, walay limit ang diri sa athletics mga ka-TCY. So, ipahitabo ni May 4 to 12 dito sa sports complex. Doon na tayo duha ka session, no? 6 a.m. to 9 a.m. ug 6 a.m. to 9 a.m. and 2 p.m. to 5 p.m. So, atong organizer ni ini is ang Tagum City Athletics Blaze Trackers Club. Next mga ka-TCY is para sa boxing, no, sa atong mga aspiring boxers, no. Ang number of slots lang na available is 100. And ipahitabo kini karong May 4 to 7 dito sa Rotary Park 8 a.m. to 8 p.m. No? So, ang atong organizer ni ini is ang Tagum City Boxing Team. Next mga ka-TCY is ang chess. No, so para sa chess, wala lang gihapoy limits. So, no limitations para sa atong chess. No? Ug ipahitabo kini sa May 4 to 8 sa Apocon Elementary School from 8 a.m. to 12 noon dito sa Apocon Elementary. Ug ang atong organizer niini is ang Apocon Elementary School Pawn Stars. Next is ang atong dance sports. No, so dance sports na ang naghipahigayon or nag-organize ni ini is ang Tagum City Rhythmic Steps Dance Sports Team. Kini ipahitabo sa City Mall, no, karong May 2 to 9, 1 p.m. to 4 p.m. with no limits dira sa ilahang mga slots mga ka-TCY. And next, usa na pud ka dance sport, no? So I believe duhan ni ka klase nga dance sport mga ka-TCY. Kani siya is 30 to 50 ang slots and ipahitabo ni siya karong April 30 to May 7 dito sa G Mall 10 a.m. to 4 p.m. Ang ang organizer ni ini is ang JJL Entertainment Tagum Dance Sports Team. And nagpa-shoutout din ato sa itong mga shoutout na nagpa-shoutout si Miles Torres. Hello, good afternoon Ma'am Lexi. DH put out from ICOR. DH put out from the ICOR Davao Recruitment. Shout out sorry. Shout out, yes, sa atong mga dakilang mga call centers dira sa ICOR Davao. Hello, Miles Torres. Og naapo dira atong ka-TCY nga si Delmar. Hi, Ate Lex. Hope you're doing very well. You too, Delmar. Hoping that you're doing very, very well. Hello sa inyong tanan dira. Og ate na ta, next mga ka-TCY dira sa football. So para sa football mga ka-TCY, there are only 30 to 50 slots per session. Og kani ipahitabo April 30 to May 7. Dira sa A-Park sa may I Love Tagum, daa siya duha ka session, ang 8 a.m. to 10 a.m. ug ang 3 p.m. to 5 p.m. Ang ato ang organizer ni ini gihapon is ang Department of Education. Next is ang futsal. Para sa atong futsal mga ka-TCY, kanaa tay 30 to 50 slots per session. Kini ipahitabo karong May 8 to 15 sa E-Park Gym, no? 8 a.m. to 10 a.m. ang first session, tapos ang second session is 2 p.m. to 5
p.m. Ang ato ang organizer lang gihapon niini is ang DepEd or ang Department of Education. Next, mga ka-TCY, is ang aerobic gymnastics. So, para sa aerobic gymnastics, no, naatay 25 slots, 20 to 25 slots. Ipahitabo ni karong May 4 to 9 dito sa San Miguel Purok 12 sa Miliano, no? Naatay duha ka session in which ang unang session is ang 8 a.m. to 11 a.m. and ang second session is ang 2 p.m. to 5 p.m. Ang atong organizer niini is ang Proactive Sports. Next is adto punta sa artistic gymnastic. Para sa artistic gymnastic, mga ka-TCY, doon na tayo 30 to 50 slots per session. Kinaipahitabo karong April 29 to May 9. Dira sa Quacks Clergy Gym Seminary Drive from 9 a.m. to 11 a.m. Ang ato ang organizer niini is ang Artistic Gymnastic Club Tagum City. And atong i-shoutout dira si Pastor Bishop Jeremy E. Asabar, no? Ang ato ang host pastor sa Life Infinity Christian Church. Sa panisiya ka member sa Tagum Ministerial Association. Hello, Pastor, o sa tanan ng mga membro sa LICC. Next, mga ka-TCY, is adto na ta sa, asa naman ko? Okay, dito na ta sa rhythmic gymnastics, mga ka-TCY. Para sa rhythmic gymnastics, is doon na tayo 30 to 50 slots lang gihapon per person. Is ipahitabo ni karong May 4 to 15 dira sa Trade Center from 8 a.m. to 5 p.m. Ang ato ang organizer niini is ang Tagum City Gymnastics Club. Next, mga ka-TCY, is ang Jiu-Jitsu. Next, ang ato ang slots para sa Jiu-Jitsu is 30 to 50 slots. Okay, pahitabo ni karong May 13 to 16 dira sa NCCC Mall, 2 p.m. to 4 p.m. Ang ato organizer niini is ang Ricardo Cavalcanti Brazilian Jiu-Jitsu Team Brooks Dumog. Next is ang ato ang Karate Do. Para sa Karate Do, mga ka-TCY, doon na tayo 30 to 50 slots. Ipahitabo ni karong May 4 to 16 diraa sa beach volley upper deck during clinic, no? During sa training pala, mga ka-TCY, kay dito sa beach volley upper deck ug during sa tournament na gyud kay dito na ta sa Rotary Gym from 1 p.m. to 6 p.m. Ug ang atong organizer ni ini is ang Association for the Upliftment of Karate Do. Next, mga ka-TCY, is ang lawn tennis. So, para sa lawn tennis, no, doon na tayo 40 to 50 slots. And ipahitabo ni siya karong April 29 to May 3 dira sa E-Park Tennis Court. Doon na tayo duha ka schedule ni ana, 10 a.m. to 12 p.m. ug 1 p.m. to 4 p.m. Ang atong organizer niini is ang Tagum City Lawn Tennis Club Incorporated. And next, mga ka-TCY, is ang atong sepak takraw. No, alang sa sepak takraw, mga ka-TCY, kay doon na tayo maximum of 100 slots, both elementary and secondary. And ang atong training dates kay sa April 29 to May 3 dira sa multipurpose gym dito sa Rotary Park, mga ka-TCY, from 1 p.m. to 4 p.m. Ang atong organizer niini is ang Club Acro Volley of Tagum City. Next is ang skateboarding. Para sa skateboarding, no, so doon na tayo 50 slots, maximum of 50 slots, mga ka-TCY. Pahitabo ni siya karong April 30 to May 9 dito sa Freedom Park from 2 p.m. to 4 p.m. Samtang atong organizer niini is ang Tagum City Skateboarding Community. Next, mga ka-TCY, is ang Table Tennis 1. Para sa Table Tennis 1, kay doon na tayo a minimum of 20 slots per session. O kinipahitabo karong May 4 to 9 ug May 11 to 14 dito sa Robinson's Mall, Tagum City from 1 p.m. to 5 p.m. Ang atong organizer niini is ang Bermuda's Table Tennis Club.
So, kung natay table tennis 1, naapod tay table tennis 2. Okay, para sa table tennis 2, kay doon na lamang tayo 40 to 50 slots per session, both elementary or beginners and intermediate. Para sa training dates, ipahitabo ni karong April 29 to May 7, dira sa NCCC Mall. No, so para sa elementary or beginners, ang schedule nila kay 9 a.m. to 11:30 a.m. Samtang 2 p.m. to 5 p.m. pod ang schedule sa mga intermediate mga ka-TCY. Ug ang atong organizer niini, Table Tennis 2, is ang Tabletop Spinners Club. Next mga ka-TCY is ang Taekwondo or Taekwondo. Saan man ipagbasa? Taekwondo? So, para sa itong Taekwondo mga ka-TCY, ang slots is 40 to 50 slots per session. Ipahitabo ni karong May 4 to 9 o May 10 to 14. Dira sa Don Ricardo Breeze Elementary School o karong May 9 or May 4 to 9 o May 10 to 14, 8 a.m. to 5 p.m. Ang atong organizer niini is ang Strikers Taekwondo Academy. Next mga ka-TCY is ang atong wrestling. So sa wrestling mga ka-TCY, doon na lamang tayo maximum of 30 slots, no? Ipahitabo ni karong May 5 to 9, dira sa NCCC Mall, 2 p.m. to 5 p.m. Ang atong organizer niini is ang Team Dumog. And lastly mga ka-TCY, last but not the least, ang volleyball. Ang volleyball, mga ka-TCY, kay ipahitabo karong May 6 to 13. And ang schedule sa venue, sa time niini kay per cluster. So, akong isulti karon mga ka-TCY kung unsa man ni nga mga cluster no para sa volleyball. So, sa cluster 1 kay naadira ang Busaon, Libuganon, San Isidro, Madaom, and Bingkungan. No? So, ipahitabo ni sa cluster 1 karong May 6, 8 a.m. to 5 p.m. Og ang venue ni ini mga ka-TCY is sa Bingkungan Gym. And next, ang cluster 2 kay naadira ang Kanokatan, San Miguel, Mangkilam, ug Pagsabangan. So ipahitabo ni karong May 7, 8 a.m. to 5 p.m. lang gihapon didto sa San Miguel, mga ka-TCY. And next, ang cluster 3 gilangkuban sa Magugpo South, Magugpo Poblasyon, Magugpo West, Magugpo East, and Magugpo North. Kahitabo ni karong May 8 a.m. to 5 p.m. lang gihapon dito sa Cristo Rey Gym, Magugpo West. Next mga ka-TCY is ang cluster 5. Diin gilangkuban lang siya sa Visayan Village. Ipahitabo karong May 9, 8 a.m. to 5 p.m. dito sa Visayan Village. O para sa atong cluster 5 mo ang Apokon. Nga ipahitabo karong May 10, 8 a.m. to 5 p.m. dito pod sa Apokon mga ka-TCY. Next is ang ato ang cluster 6 nga gilangkuban sa Magdum, New Balamban, San Agustin ug Pandapan. Pahitabo ni ang ilahang sports clinic karong May 11, 8 a.m. to 5 p.m. didto sa Magdum. And lastly, ang cluster 7, Nueva Ferza, Kwambugan ug La Filipina. Pahitabo karong May 12, 8 a.m. to 5 p.m. sa La Filipina mga ka-TCY. Ug mo to sila ang mga nagkalain-lain ng mga clusters para sa ato ang sports clinic sa volleyball mga ka-TCY. And para sa ilahang tournament na gyud kay karon ng May 13 didto sa Rotary Park mga ka-TCY. Ug mao lang kadto mga ka-TCY ang mga schedule of activities or ang calendar para sa tong Sports Clinic 2026. Sa makausapa ato ang encourage no ang tanan nga mga beginners or mga athletes no nga mo join ani atong Summer Sports Clinic 2026. Para sa dugang detalye no i-post unya ang mga dugang impormasyon sa Facebook page sa Tagum City Youth Development Office. O dito na to mahibaluan kung unsaon man pag-join kinsa mga contact person no para nga maka-apil tang aning ato ang Sports Clinic 2026. Ug
mo lang ka mga ka-TCY para sa ato ang Learn from Facts. We hope nga kanang daghan mog natun-an para sa ato ang una nga segment. O karon, adto na ta sa atong segment nga mao ang Nasa Youth Bulletin. katubok di susuko. So, diriya sa Youth Bulletin, mga ka-TCY, kaya diri na nato makahinabi or makauban ang ato ang mga nagkalain-lain nga youth, no? Or nagkalain-lain yun. Atong mga bisita for today from Next Gen Entrepreneurs, no? So, just like what I've said last time na kani sila mga ka-TCY kay anat di sila mga baligya, dili lang mga baligya, but hinatudloan pud sila unsaon mahimong responsable as a youth, no, samtang bata pa sila na makakabalo na sila unsaon mag-think, no, mag-build og negosyo, no, project pitching, no, or business pitching. So, dili na nato lang ayon pa atong i-welcome mga to ang mga ka-TCY from Next Gen Entrepreneurs. Hello mga ate. Ay mo sa atong mga ka-TCY dira sa camera. Hello mga ka-TCY. Yes, ug ato ang makauban karon si Ate Hana. So si Ate Hana, Ate Christine o Ate Queen Love. Queen Love? Dili pa ni Queen lang. Queen na lang. Sige, Queen. Sa ate Queen. Kaya, gusto kaya ang Queen Love for me. Char, mamili siya. Okay, so, kindly introduce yourselves na sa atong mga ka-TCY. Una sa si Ate Hana. Hello, TCY. I am your Ate Hannah Jane Valdez. Yes? Good afternoon, TCY. I'm Queen Love Salisi. Hello everyone, I am Christine Sagilon. Yes, si Ate Christine, si Ate Hana, o si Ate Queen. Ate Queen. Sorry kaayo, no? Kung ako, hinakay kong memory, pero pagpasensyahin lang ko ninyo. Okay, so samtang wala pa tanado sa itong discussion, no? Ako sa mga hatagan o higayon para i-greet ang inyong mga loved ones, mga family, friends. Hala, ano yung gagamangan? Ano man? Okay, sige. Shout out na mga dapat i-shout out. First na Ate Christine. Go! So, shout out sa ako ang best friend nga naa sa Bohol karon. Hi Ate Kids, sa akong mami nga nag-work sa Judy's Food. Hi mami og kang Ivan Joshua. Mama. Kinsa mo na si Ivan Joshua, Christine? naman, Siya mag-proceed na ta sa Okay. Okay, Christine 1, Ate Lex 0. Okay, go Ate Queen. Ako lang ako ang mother nga naminaw dara sa radyo. Hi ma. Tapos artista na ko. Kinsa po na si ikaw ba na pangalan si mo? Ako mama kay si Edna May Salisi. So, hello, shout ma'am. out ko sa akong mama and also sa akong mga igagaw dara nga naminaw sa kuha o sa akong baby. Grabe! Okay. Ate Queen Love 1, Ate Christine 1, Ate Lex 0. Okay, Ate Hana. Tara na to, maka-points po ba ni siya? Sige. Ate Hana, go! Shout out sa akong mother draa, sa akong lola, sa akong manghud, anak manjud at bakit hindi. Sa akong friend draa, si Divine, si Angel. Hi sa inyo ha guys. Yes. Daan, morat mo. Mora to! Zero si Hana. Zero. Okay, Christine 1, Queen Love 1, Ate Lex 0, Hana 0. Aperbe. Anak Ana manjud. siya. Sige na lang po. Basta kayo maka-on air dere Anak man. No, so kamustahan mo na mo bago ta mo to sa tong discussion or panagtabi jud. Kamusta man mo student mo? Yes. Student. Simutan na mo sa college. Yes. In college. No, so asa man ka na school, Ate Christine? Shout out to mga classmate, mga schoolmate. Tira Wala pa ko na-enroll. Okay, pero future mga classmate na lang. So, hi sa akong future classmate dira sa UN. Yes! Mga yanticians. Hello sa inyong tanan. Shout out ko sa akong mga classmate dira nga dili mo eskwela kung dili po ko mo eskwela. Anak manjud. So nagsunod-sunod jud sila sa kuha sa Mako. Hi. Follow the leader ka. Ay, sasa man ang school? Sa sa Mako College dito po sa sa Bukana. Pasulod po sa Bukana. Bag-o po na siyang school. Davao? No, asa man na siya? Sa Mako pa dong. Ay, Mako. Okay. Abi ko ka na. Pag-ibuka na sa kuan, Davao City. Okay, now, next si Ate Hana na pod. So, hi sa mga future classmate na kung makapasar ko sa entrance exam sa KICAS. Anak manjud. Yes! Unta. Go, Ate Han. Kaya mo yan, no? Ikaw pa. So, next gen, good.
Yes, basta next gen. Yes, basta next gen. So karon no atong isgutan atong introduce sa ila kung unsa maning next gen entrepreneurs ug among hibaloon kang kumusta man mo or unsa man inyong nahimong journey as a member of the said organization. But before that, explain sa sila or atong i-introduce sila unsa man jud ning next gen entrepreneurs. So, ang Tagum City Next Gen Entrepreneurs is a youth-driven organization diri sa Tagum nga dedicated to empower aspiring young leaders, entrepreneurs, innovators, and kanang change makers. Yes. So, ang amuang organization is kanang naka-focus siya sa imuhang unsaon nimo pag-enhance, pag-improve sa imong entrepreneurial mindset as well as ma-develop po nimo imong skills laban na sa business pitching, may anan tapos na ay kanang mga activities nga maka-learn me about nga sa magtuyok ra jud ang amuang kanang organization about sa kanang entrepreneurship. So business and entrepreneurship. Yes. So kitudloan mo noon saon nga kanang magplano Yes. ug mag-establish noon saon pag kanang build og business. So unsa man no, so gusto na mo ihibaloon ang inyong mga individual experiences or journey as a member of this organization gikan sa pagsugod or even sa katong wala pa gid ninyo pagsulod ba sa gid mo nagsugod no nga mahimong member ani nga to ang next gen entrepreneur. First sa si Ate Hana na po. So, for me is kanamara ganahan na jud ko sa business. Back then. Yes. Nana dyan na sa mong heart na. Yeah. Ana man jud. Business by heart. Business woman. Yes. Wow. Sige. Pero, tung pag-abot na mo sa next gen, wala mi kaalam-alam. Like, pick up lang diretso na, ikaw, class president ka, go ato dito sa city. So, wala mi kaalam-alam na inana na day na siya. Yes. Tapos, pag-abot na mo sa city, pagtanaw na mo sa dako nga screen, startup and innovation, wala, para sa asa, manibay mo, nag-inana No, dyan kay murag ang title nga startup and innovation sa man like Yes. walay like glimpse of kanang business nga kanang word term. Then Murag na-shock me. So, as sa 3 days na mo, nasige paminaw, dito nakatuon ko, nakasabot ko hinay-hinay na, okay, ani-day. Then dito po ko naka-realize na, dili sa, as a kanang naga-business dili lang nato huna-hunaon sab ang ato ang kaugalingon. It's kanang huna-hunaon sa nato makatabang ba siya sa atong community. Kay mao man gyud na ang target sa entrepreneur, di ba? Yes. Maka-innovate ta og something bag-o nga maka-help pod sa atong community. Inana jud na siya. Pero ang ako jud experience is very nice jud kay nakatuon ko sa, of course, sa leadership, inana sa unsaon jud ang pag-proper manage sa business. so ganahan kasi mong gingon natin Hana nga ang uban mag-business kay para lang silang own gain. Ay, No, without yan. without kind of thinking of the quality ba nga mag-gain pud gani sa mga buyers, no? Kay what if maligya kag tambal unya kanang mahal kay siya nya makadaot ba siya sa people, no? So So, hindi maganyan. dapat dapat mag-ano jud ta kanang mag-think ta not just of ourselves, Yeah. no, but for others, no? Naman. Love ta mo, guys. Wow! Lover ka ay. Bakit hindi? Sige na lang, ilove na lang sa imong sarili. Yes, Ilove na lang sa self-love. imong sarili. Sige, so shout out diri si Argel Flores, yes, all the way from Panabo City. Hello Argel, ug sa tanan nga mga membro sa Royal Life City Church, kauban sila Pastor James Gulang. Hello sa inyong tanan nira. Ug shout out po diri si Ma'am Krisha, talentin inyong mama. Ma'am Krisha! Diri ta kaingon nga zero si Hana. Hello. Naman. Wala na kayo ginataguan. Ma'am, hindi maganyan. Bawal. Kasi nagtago-tago ra Ate Hana. Ay, hindi. Zero talaga. ma'am. Zero talaga. Zero Sige, din lang natin listen. Okay. Sige, okay. Next is, proceed ta ka Ate Queen. Okay, Ate Queen, kamusta man ang imong nahimong journey or detailed story as a member of Next Gen Entrepreneurs? Ako ang journey jud sa pag-appeal diri sa Next Gen is gwapo jud kayo siya kay ilado mo gud ko sa among school. Wow! Hello, famous ka. Ayan. Dili ilado ko Campus nga crush ka ay. gapamaligya bitaw nga. Noon kay kapamaligya. Ikaw po na. Gapamaligya bitaw nga bisan bitaw og isa ka mangayo akong classmate og papel isa ka book kailangan jud ako na pabayran. i-business dyan ni mo. Yes, ana jud. Ana ka, Bisag ay. isa ka ink nga sulat ay business jud ako na pabayron jud mo. Ana ka. sa pag ano pa lang, pag-ingon pa lang sa ako ang teacher nga inani nga naala gid startup innovation diri sa City Hall. Walay pagduduha ako jud gikuha kay ilado jud ko nga inani. Sa way pagduha-duha. Yes, nya pag-abot na ko diri ay ikuan kay ko kanang
excited kaayo kay business ba yan no nya. Ala, daghan kay kog makuan ani, daghan kay kog mahibalan. Wala jud ko nagkamali, daghan jud kay kog nahibalan, daghan jud kayo kog kanang nakuha bitaw ng mga idea kung unsa ang kanang angay buhaton para kana bitaw mas kanang interesado bitaw mga customer sa imong gibaligya. So ako among good before ga pamaligya ko, baligya lang bitaw kay wala ko kabalo kung unsay mga kanang kailangan buhaton para mas mahalin bitaw, so baligya lang ko. So pag-abot na ko diri sa workshop namo, daghan ayo kayo siya og ano, daghan kayo siya mga kanang kailangan bitaw buhaton nga para ano mas kanang ilado imong business, daghan kay mo palit kanang labaw na sa imong pag-istorya. So mo to sa ako ang pag 3 days man jud among workshop no. Ano jud kay to sa kuha sa akong 2 days, pero pag abot sa third wala na kay nag-ano mi ato adto mi sa mga lain-laing na mga business, nagsakay mig bus ato nya ako kay musukaw man ko. So wala jud ko na enjoy ato, wala ko kapaminaw gaadto ko dito, wala lang lang po ron ta. Ulo jud kaayo to ma'am kay imbis ako ang moadto dito kay para makatuon bitaw ko ala sila man yung nakatuon sa kuan noon kay gusto ko ulo ko kay to, pero mo to akong journey dito, pero happy yung pod ko kay nahimo ko member sa next gen. Yes, pero ate Queen no, so sakat pagid ka to katong bata pa kagana gid ka magbaligya. Yes, gana na jud ko. Ngano man kay usahay kay naman tay motivation nga mabaligya ta, it's either what tay lingaw or ganahan ba ta makakwarta, ganahan tag kwarta unsa ba? Before ako mama hilig jud kayo siya gapang na-acquire mo sa iya ha. Galoto og ano. Tapos ako ko ato grade 6 ko. Dili jud ko mo baligya kay ulaw baya kayo no nya. Syempre kanang wala pa jud ko. Ulaw jud kaayo magsuri-suri sa mga classroom pamaligya na mo. Nakoy munchkin. Kunan gusto ko ating munchkin. Mabaligya na gid. Mabaligyan mo. Daghan jud kayo kog baligya ato sana. Siguro ko may eskwela mabaligya na kog munchkin. Spaghetti, munchkin, mga stick bread, daghan jud kayo nya. Maulo ko kay ako rabay no isang babae sa mo tas duha tulomi tas ako lang kanang murag nakuan bitaw ako sa mama. Tapos nagkaano na to nagkataas-taas na nga gasuroy nako every kanang morning gasuroy kog suman sa una. So dito ko nakakuan na na develop jud ako ang pagka business minded. So over time nawala ra pati mo ulaw. Yes, nawala ra jud. Baga nang ni Queen. Yes, baga na jud ka. Hindi na ka ma-approach, hindi na ka maulo mo approach. Yes. Kailangan jud dapat palit na mo, dili na mo kailangan istoryahan po, palit na dapat. Ikuan i-threat ang kuan. Yes. Di mo palit. So piece of advice no from Ate Queen Love. And next si Ate Christine na pod. So kamusta man ang imuhang journey and detailed story as a member of the next gen entrepreneurs. So, apel ko sa nahulbot kaubanihan na kay wala jud Kailan mo daan? Classmate me. Hano mahulbutay ko ay. Kanang wala mi idea nga para sa unsa to nga workshop basta ano na lang mig excuse letter nga kailangan mag-adto do mig new city hall nya. Wala mi background kay kanang pinakalit man pud siya, wala mi na inform beforehand nga kanang asa about ang kuan workshop. So mao to kay kanang wala naman may mabuhat kay naa naman may excuse letter ni attend na lang jud mi wala pud jud mi nagmahay kay wala pud ko nagmahay nga nag-join jud ko wala jud ko nagdili ato nga alay na lang bi kay nindo jud kayo nga opportunity ang matag kay kuan kanang daghan kaayo kag ma-learn nga dili lang siya pag mag-start kag business kay kanang start lang na jud siya process na jud siya mga stages such as kanang planning, leading, organizing, controlling and staffing, mga ing-ana. So dapat kanang kailangan nimo paghuna-hunaon sa jud makadaghan gamitan nimo mga critical thinking skills there. Kay kung kuan urada-uradahon nimo na nga uy mamaligya ko diri wala ta kabalo sa outcome. So kailangan do our research and nagamitan jud nato na siya kuan kay dili lang man jud na siya sa ay kani kay mukita ko ani baligya na ko ni kailangan jud nimo pagkahunanon pagdagan niya. Na enjoy ko kay kanang dito asa nag-benchmarking na may kay magsuri-suri mi diri asa mga kuan mga business diri asa Tagum nabot mi dito sa palengke nagkuan mi dito nag-benchmark mi kung unsa ilang mga kanang mga baligya, doon sa nila pagtukod ilahang business, rin naka-learn mig daghan sa ilahang mga stories niya. Mo na akong kanang journey. Antod karon kay actually wala man jud to siya na wala ko mi nag-expect nga mahimo dito siya kanang organization kay ang among giadto lang dito kay workshop. Yes.
Kinsa mo ginabuhat anong Atik lang. Tapos dito nagsugod nagkalalom na amo ang kanang bonding together kay mag-meeting naman daw kunuhay mi daw. Friendship. Daghan naman kay opportunity nga ihatag sa amo amang good maka-attend na miglain-lain pa na mga seminars, Yes. mga workshop, mingan maka-attend naman niya. Na mas nindot pa jud kay makabaligya na jud mig kanang testing nga kanang kami lang kanang murag ma-practice na mo among mga natunan sa workshop niya. Ma-apply na namo siya in real life. Mo kalingaw kayo sa next gen. Wow. Lahi sa nagmukha ko ng leleng attitude do. So Ate Christine, so kanayan to pa jud katong bata pa lang ka ganahan na jud ka magbaligya. Murag apil ko adang na maligig munchkin sa Apil mo Daghan pala, Mang munchkin, pastillas, cheese sticks, mga Apil ka sa ingana. GC. Sige. So kanayan to kanang maula pud ka sama ni Ate Queen Love. No, pero na overcome na po na nimo nga kanang pagkaulaw no. Yes, ma-overcome ra kay pag makabalo na ka nga, uy, nakoy kwarta, ay malipay, ma-motivate na doon ka, mamaligi akong madaghanon na nako para daghan ko kita. Na. Mga kwan kay mga kanang maabilidad kini ato mga next gen no, mga members sa next Yes, gen. ang kaulaw gihimo na lag motivation. Yes. Hello. Pero ma-turn siya into a positive way. Proud kayo yung kuan yung vocal, yung papa, no? So, sir, shout out dira sa mo ang kuan sa vocal. No, sa next gen, wala ka diri. Sir Ron Miguel Cadera, hello, sir. O, karon no, among pangatan-on, sa man ang nahimong impact, no, sa inyong, inyong personality or inyong, even sa inyong life, no nga, mahimong membro aning next gen entrepreneurs. Una na to si Ate Queen na po. Ang impact ani niya sa kuha kay daghan jud kayo. Kay di ba ingon ko ganina nga baligya ra jud ko sa una. Yes. So after atong workshop nag-start jud mi atog banana chips kay syempre pabida-bida lagi daw mi no sa akong 4 ka member ato. Gitry na mo siya og sa baligya sa mong school. Effective daghan mo palit. Mo ato gi-apply na ko siya sa akong real life. Nagabaligya ko og pantalon sa mga klase-klase gud na mga sanina gibaligya na ko tapos kato nga akong na-learn nga mga strategy bitaw sa workshop gi-apply na ko siya dito sa akong pag-business. So far effective jud kayo siya. So Effective, dako jud kayo siya impact sa ako kay daghan jud kay kog nakuha ang ideas ato. So, di wala lang mo siya na-apply taman lang sa workshop Yes. or sa imuhang pagka-membro, kundi sa imuhang a life outside, no, the organization. So, naay nag-comment diri aba, ana si Jean Rose Yoletab. Shout out po. No, ug na po diri si Jane 𝐀𝐭𝐞 Hello sa nakared. Mama naman. Mama ninyo? Mama ninyo? Hi, ma. Mama nimong duha? Ninyong duha? Ay! Si Ma'am Jean! Yes. Okay, si Ma'am Jean kay mother ni Ate Christine and si Ma'am Jane kay mother ni Hannah. Ay, pabili si Mama Day pa. Ako na po Day. Dili tong magkuan akong mama kay. Busy person. Yes. Okay. No, so thank you so much, Ate Queen. Next is si Ate Christine na po. No? Kumusta man may nahimong impact aning pagiging membro sa Next Gen Entrepreneurs? So, positive impact, of course. Nari kay- negative impact. Wala. Okay, sige, impact. Go. Kay daghan kaayo ka nang maabot sa amo ang opportunities gani nga makuan kay. Of course kay naka-learn na lang mi nga dili na lang mamaligig bisan unsa but maka-learn mi unsa ang pag-innovate kay mo jud na purpose sa amo ang kuan workshop ang mag-innovate. Yes. Kay daghan naman kay mga existing product manggod diri sa ato ang market pero mo na among na-learn unsaon namo ni ang amo ang kanang product nga unsaon naman ni pag-innovate nga magamit sa uban tapos unique siya tapos kanang Mulambo, Jod. yes malambo jud dili kay of course kay murag kuan dili man pudayon mi kanang ka-invent og mga bag-o na mga butang ang amuan na lang is how to innovate the product para maswak jud sa kuan maswak jud sa mga tao nya muna akong na-learn nga kanang dili lang ta basta maligag mga ordinaryong product lang kailangan na to innovate para kuan para maka-benefit pud ta as well as maka-benefit pud sila. Yes. So, Ma-feel na ko ang pagka-businesswoman ni Ate Christine. Bakit ka na every word kay Jud. stress, no? So, kanang feel ako kay kuan kay ka kanang dali ra kay kanang kadani og kanang kuan nimo, buyer nimo, no? So, hard ka dira Ate Christine, no? So, unsa pa may nahimong impact ani ka Ate Hannah na po?
of course na istorya naman nila mga impact sa kanang sa business dyan. Yes. No? Very tama jud to sila. Ana man jud. Tama mo. Tama mi. Tama na sila. Man. Tapos ang dili lang pod sa business but also sa leadership sa namo kay kami grupo biya mino. So Yes. dili lang dapat kung unsa ang desisyon sa isa maulang matuman. Dapat ni jud ninyo og kanang cooperation. Collaborative, Ana, jud ang brainstorming. Yes, ana man. Kaya aron makuha jud ninyo tong unsa jud ang inyong goal. Ana man kailangan man jud nato nag-utok sa tanan. Ana man jud ang So, sa may pinaka-goal gyud dapat Ate Hana? ang pinaka-goal jud sa next gen kay. Ana man. Nasa sariling ko na Nasa sariling ka ng sound effects. Ikaw pula diri. So ang goal na mo next gen jud of course is kay mao jud niya mo ang ginapangitaan pa jud pamaagi kay dili man jud permente na ma-perfect. Moagi man jud tag mga trials man jud. Yeah. Inana man jud. Oh, trials. So ang atake na mo next gen is makita jud mi kanang maka-innovate jud mi kanang sarili na mo nga product nga ma-sustain gani na mo. And of course maka-help pod sa community inana. And very ang impact jud na sa kuha ana is mas daghan ang opportunities inana good like very mapasalamaton ano mo Bisaya ka dito. Sige, go. very mapasalamaton kaayo ko sa TCYDO sa staff kay gihatagan nila ang sama namo na mga youth na about ani maka kuan mig mga opportunities and maka gain mig knowledge about unsa jud ang tinuod nga entrepreneur o businesswoman. Yeah. So, thank you so much, Ate Hana, no? So, mas yung gingon nga, ang goal, no, nga dili lang maka-gain sila as a business or mga entrepreneurs, kundi nga makatabang pud sila sa mga buyers, sa community. Yeah. No? So, tama gyud na, no? Nga maghuna na pud ta sa uban, no? So, last na lang jud ako na mo sa inyo, no? So, unsa may mahimo nga kanang benepisyo tay usa ko ka yano lang ko nga youth gusto ko mapel sa next gen unsa may benefits para mo magpa-member na jud ko sa next gen no kay naing ani mga benefits unsa may maingon ninyo? Ang benefits jud na makuha niyo sa next gen ana man kay pag naa mo sa next gen man good sa mo ang org is dili lang basta-basta tudluan mo unsaon pag business but tudluan sad mo unsaon pag innovate og mga ideas na makatabang jud mismo dili lang sa atong kaugalingon dili lang sa atong kaugalingon but also sa community. And ang isa pud ka benefit ani is of course kami next gen wala lang miga focus sa business lang. Yes. Ga volunteer sa so makatabang gihapon ta sa city ana man jud ang atake. So no og sa next gen jud mo do no ana man jud manghikayat man jud ang babae. So sa next gen mo ang mga benefit is very daghan jud kaayo maka-help sa inyong anang syempre sa inyong life in the future karon magamit ninyo makatabang sa inyo ha. So mag-add siguro Sige. Ikaw, Queen. Mga benefits, Ate Queen. Daghan jud siya benefits para sa inyo ha kung if ever nga kanang bitong interesado kay mo magnegosyo tapos wala mo'y alam ani nga kanang mga strategy kung unsaon strategy. Daghan jud kay ni siya makuha diri if ever nga mo-appeal mo sa among organization. Kay daghan kay kag mga cut-on sa amoa, especially nga daghan na kay mig naagian nga workshop. And then kanang bitong imong pag-business kanang abi nimo nga kanang natinga ka kay nganong sigig ka lugi, sigig ka bankrupt nga. Ano ginawa kong mali? Ano? Din siya. Natinga ko nganong sigig ka bankrupt, sigig ka lugi nga gibuhat man nimo Ang tanan. Mao ni akong ginaingon. Mona. Kulang ba ako? Pangit ba ako? So mo na dapat dili lang kay ka magbaligya-baligya lang bitaw. Dili lang jud ka nang ura-urada bitaw nga. Ay baligya ko kay gusto ko makwarta, walay makabuot kanang bahalag wala ko kaning inani. Yes. So unsa ni mo pagka kanang pagkakuha bitaw o kanang profit nga gusto jud nimo kung wala kay alamag sa mga inana, wala ka nag-agi workshop, wala ka gabasag mga books about business. So daghan jud kay kag makaton sa mo kay aside sa kanang maka-appeal ka og workshop makakaton pud ka kay napud may mga bitang incoming mga events nga apilan bitaw nimo nga if ever nga mapil ka sa mua. So
daghan gyud kag makuha, daghan jud kaayo kag benefits makuha sa mo ang So dili lang sa business volunteer pud mo Yes. sa mga nagalain na activities Yes. no ubani sila sa mga sinag volunteers Yes. sa mga to mga scholar ng dakbayan no so muna yung isa sa mga benepisyo no sa pagiging member sa Next Gen Entrepreneur. So lastly invite our TCY na nga mo join na sa ato ang Next Gen Entrepreneur. So I believe na wala pa nag-open no ang kanang Yes. pag-join pero kuha na to sila invite for this coming August. Hi again. So gina-invite mo na mo this coming August na mag-join sa mo ang Abante nga paghitabon sa Next Gen. Makatuon mo dito and also ma-part pud mo sa mong organization. Daghan pa kayo tag dapat istoryahan, dapat alam mo nakauban ta. And excited nami na makauban mo sa mong journey diri. Yes, thank you so much Ate Queen, Ate Hannah, and Ate Christine no sa pag-uban sa ato diri sa Usapang Youth on Air no sa pag-share sa mo sa inyong mga journey. So daghan kay sila nag-enjoy pa mo? Yes ka ay. So thank you so much ug daghan kaayo salamat RT Tagum, mga TCYDO staff ug mga ka-TCY sa pag-uban sa mo diri sa episode 20 sa Usapang Youth on Air Season 2. So wala namang gid tay saktong oras no, ubani gihapon ko ninyo next Thursday sa samang oras og istasyon. Ako gihapon si Ate Lex, kauban si Ate Hannah. og Ate Queen Love. Ate Christine. diri lang sa programa nga muhatag kaninyo kalingawan, impormasyon og diskusyon ang Usapang Youth on Air Season 2. Bye-bye mga ka-TCY. Maukato ang Usapang Youth on Air. Inyong nadungog din hilang sa official na radio station sa Tagum City.